Mas palapdan karon sa Talisay City ang pagpahigayon og HIV testing sa kabaranggayan. Sukad iniro hangtod karon adunay 13 nga nagpositibo sa human immunodeficiency virus kun HIV sa dakbayan. Si Chuna Carion sa report. Ning nagkasaka nga mga kaso sa HIV lukup nasod ang City Health sa dakbayan sa Talisay nag-awhag sa mga wa mag-practice og safe sex sa pagpaubos sa HIV test. Libre kini og bisaad si Dr. Ray Bautista nga confidential kini. Ang Social Hygienic Clinic sa dakbayan nakatala na og 13 ka nagpositibo sa HIV karong tuiga. Din sila tanan under medication na. Sagad sa mga nagpositibo mga lalaki ug natakbuyan sila niini pinaagi sa pagkighilawa sa susamang lalaki. Ang atong priority is to make sure that katong nga positive atong makuha din atong matambalan. Kay ang tambal diri sa Pilipinas for HIV positive people is totally free. Libre na siya for the rest of your life. Ang City Health moadto na usab sa mga sentro aron motanyag og HIV test sa mga buntis apan dili kini pugsanay. Mas nakaalarma karon kay nagkabata na ang edad nga takbuyan niini 15 anyos hangtod 24 anyos. Atong gipaninguha nga mapalapdan gyud nato ang atong kampanya sa pagtesting. Kaya ang pagtesting mo ang crucial kayo. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak. Miabot na sa 10 ang namatay sa tipda sa Central Visayas. Usa kanila ang maglima ka buwan nga masusong babay nga taga-dakbayan sa Sugbo. Samtang miabot na sa 1,058 ka mga kaso sa tipdas tibuok Central Visayas. Mas taas kini og 1,026% itandi sa susamang mga adlaw sa miaging tuig. Samtang inanay nang nabatyagan ng epekto sa vaccination program sa Department of Health tungod kay miubos ang nataptan sa maong balatian. Samtang ang case fatality rate 0.9% na lang. Nagpadayon ang paningkamot sa DOH aron hingpit ng malibkas ang outbreak status sa tipdas pinaagi sa vaccination effort. Nakavaccinate na a total of 120,697. So that is equivalent to 49.45% already. Outbreak response initiatives, activities are ongoing. So that's why we are very much cooperating, especially with our local government units, and we deploy our program coordinators to be in the field.